Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Anan, nagkaduligid ko sayag. Kinahala makagawas ko niling dapita. Uy, unsam rin nasunahan. May naglihok sa gamayang kahayag. Oh, itong gana nga tao? Dili mo sa natawag yun. Pero, naglihok siya. Kensa ka! Unsa ning dapita? Oh, milihok ang bayon sa tao. Nagpaduol siya na ako. Dili, lapo ka na nga pormag tao. Magpalayo kay ring dapita. Gisuntan ko niya. Asa mo kayo di mo lusot? Hayag na gamay din ito kung na nabilit sa bumbong sa lungag. Oh, magaod ka na nga nagsiga. Dili baba sa langob dapita. Magaod ka nagsiga na yung naa din Kinahala makapalayo ko din Duha kalungag na nagsangga ka rin nasunahan. Ay magkaana nila ang agyanan paingon sa gawas. Nialis na maglapok ka por magtao. Ano ako rin lungang dapit sa wanga bahin. Asam ko tadunin ng ituya. Kanina na ito susunod din niya. Puti! Asam kita bengon, ha? Puti! Ayaw na! Asam ito! Maram nagpadong sa patay yuta! Yuti na noon, puti! Punsa! Anto kita padong patay yuta! Pero puti! Sigurado ko madisgrasya dito kung maanto ta! Sama ka! Ito, hain mo na ang dahon ni Kay, ha? Katong giso sa puntil! Hain man eh! Ikaw mo ko na yung nagdahin ha? Oh, wala. Biyunong siya ng murag buli nga nagtapok. Uy, kadagog tunog sa mga buli din ha? Kagat. Unsa man yung ko ha? Unsa man na? Oh, uy. Ang gamay puntil ka ng gisudlan sa gamahan ng perlas ni Kay. Naari din mo gitaguan din ha? Uy! Ako yung bago nito na! Uy! Tilapan noon ta. Sa pagtunom ako bukog, ha? Sa mga uy, tilapan mo mayo. Sige. Ako na yung mugunit ng buong pirlas. Ang bibi. Doon na lang ginalag. Buntaog na lapok ako. Dili na ko makadagan. Ang lapok. Naanak yun. Baka magdala ko. Dili. Puti, anong may unong ka, ha? Oh, uy, wala. Amo dito sa patay yuta. Ano kusyam tayo din ha? Kusyam mo rin dapita, puti. Kaya mga kahoy din doon ay kinabuhi. Ha, mamatay tayo din kung mapadol tayo ng patay kunuhay mga kahoy. Atik-atik naman nila, ha? Mamiya na tayo, Uy, ayaw tao padol niya. Patay yuta, Kanang itong yuta ay padol niya na sa mga. Sa nito yan, gusto mang mamatay. Pagbantay puti! Minuli mo ang gamot sa patayng kahoy! Pagbantay taon puti! Pagbantay! Uy! Imo mo nang dagan-dagan ang gamot sa kahoy ko! La! Na, maglagod ko na mo puti!
Palayo diha! Aron din na sila mabulabog! Dali, magsabot ako kung siya itong buhaton! Dali! Oh, uy, kanahan! Napitok-pitok ang mata! Kung sabi nga itong buhaton din ha? Ganong imo mo kukida din Oo, asa mo ka? Usama ni mong kakingking ha? Asa man ni? Dili ko makalihok. Gano ba ni? Ang tao nga puro maglapok. Nasa kutubangan. Sa may bugtuyo na ako. Ha? Buhi ko. Ngayon ko pusta ining lapok. Wa si maglihok na nagtanaw na ako. Wa tingali si makasabot sa kong gisulti. Dili ko daotan. Gano'ng kitapok pa ni mo mga kakingking ha? Saan na ni mo? Gusto ka nga maghimot ang daog din Problema na mong gusto kay wako idang puspuro din Saman, ato na nasigahan sa itong mga mata. Kanang gitapok ni mong kagingking, ha? Presi ni ba? Usam na. Uy, kitangag man ni mong bubunggawi ko. Usam na ni mo. Imam nang gibutang siyuta. Puti. Di pa ko ganahan magigduwa ni mo karon. Naibaw ko, ganahan ka magigduwa ka ng ilabay-labay aron kwao ni mo. Linglingaw pa. Uy, hala. Saan na yung gipurma siyuta? Litrang N? Litrang N mo na! Nagimo di ka og litra gikan sa mga kagingking? Ha? Puti? Oh, hain naman ni si Toto ay wala man yun mabalik. Importante ding aling lakaw nila uban sa ito Kuya, huwag na napita, oy. Hangtod ang ito'y. Mura naman og tao ang pangutok. No, nabala ka naman kus ilang lakaw. O sa man yung kahay toyo sa ito'y niya. Sa ako nagiingon, importante kayo kini sa akong tanaw. Busa, paabuton talang nga mabalik sila. Ya ang sawa sa buwan na sa mabalik din May daotang na itabo sa sawa. Oo siya. Oh, gano'n nakasiguro man ka nga may nahitabo sa sawa. Tungod kay, naibaw siya nga iyang obligasyon ang pagbantay sa Reyna Santan. Gawas pa, may abot din ni napita ang mga daotang sundaw. O tuod no. May nitabo ganiya. Klaro kayo. Unya, o sa may atong buhaton ane. O tabangin taong ko ninyo, oy. Pangitaon na tos Toto. Anong siya man sa awa na mabalik? Di una kita magbuwag-buwag. Di sa mahimo nga biyaan ka na mo din Ay, pasilo noon siya naman tao ni oy. Siya naman kahay na itabo sa akong apo. Di una kita manggawas dining gitaguan na to, Lola. Kaya wa pa makalabay ang grupong manggugubat ni Haring Burak. Naganam kagahi ang lapok sa kong lawas. Kinahila makagawas ko din sa dili pag kinibuyibog sa binto. Kung suko ka man nga miabot ko sa ilawom sa yuta kayo mong gipuyan. Ayaw ka suko. Tungod kay dili akong kagustuhan nga maabot ko din Gihagbong ko din is barangan nga Reyna. Si Bakukang. Unsa man yung kibuhat? Mura ba siya nagitak-kitak sa lapok? Nalipoy ka na siya sa kong gisulti. Milakaw ang taong lapok. Asa magkatos siya paingon. Tabagi ko! Dili ko daotan! Tabagi ko! Nililagid ko makalihok pa. Sa maning nangamanggikan sa kong tiil. Dili. Aray! Aray!
Binabaak na ko! Ah! Oh, Nikay. Nakapurma ka og Nikay pinaagi sa kagingking. Tagligsaong gining ito, yana. Huwag yung makalabaw ni mo puti. Asa man? Nikay. Tua. Dito? Oh, si Nikay. Tua dito? Oh, nibalik na siya sa doon patang yutaw. Hoy! Ayaw lagi pa doon! Kabuya ni mo puti! Padool niya ba? Nakasabot ako! Si Nikay! Nadiya sa patayng yuta! Mau ba na'y buti mo pasabot ha, puti? Kung mau na, buhay pa na'y Nikay! Yawag na ini ang lakaw eh. Hindi man basta-basta buhat ang mga tuon. Mahal na hari! Kinahanglang may buhaton ta ining lasang! O, sa kang buhaton ni Reyna Rosa? Usa man ka na. Kutob sa atong mailog na dapi, kinahanglang masunog! O, uy, sunugon niya kining dakong lasang. Aray! Kadagis na maak sa kong lawas! Bilang akong naong! Ah! Ayaw! Ayaw! Unsa man ni? Kalit na bihayag ang palibot! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!